Tawagan lang ko ninyo sa pangalan nga Shay. Nagpuyo ko sa Cebu og visitor lang ko ani nga page. I am 27 years old and a single mom. 2 years pa mi adto sa akong uyab nga si Clint. Pareho pa mi nagskwela ug parehas pud mi og gitake ka course. HRM. Ahead lang siya nako og 1 year o graduating siya adto nga time. Parehas sa uban, nakahimo mi sa dili pang angay himuon. Naburos ko og gitago to nako ni Clint. Dili na ko intensyon nga dili gyud ipahibalo niya. I tried pero nakita nako nga kinahanglan kaayo siya sa iyahang pamilya. Kay siya ang magulang ug naa siya'y mga manghod. Working student si Clint sa university dayon mamaligya pa siya sa gabi og balot aron makakwarta siya. Dili sayon ang kinabuhi ni Clint, maong wala ako kaako nga iingon niya nga buros ko. Kay maluoy kaayo ko niya. Dili mi kaayo dato pero naapod mi kaya sa kinabuhi. Walay hadlang namo kun sa pamilya lang. Ganahan si Papa ni Clint kay kugihan kaayo. Ang ako alang gyud, ako lang sa ang mubuhi sa bata kay kaya man pod namo. Ug dili ko gusto nga pabuatan pa ang responsibilidad ni Clint. 4 weeks pregnant ko dihang gibulagan nako si Clint. Sakit kaayo to para nako o para niya, pero gipili gid nako kung unsay maayo niya. Buutan kaayo ko no? Pero ing ana gyud tingali ug magsagol na ang love ug ang kaluoy nimo sa tawo. Bisan sa akong ginikanan wala na ako gitug-an nga si Clint ang amahan sa akong gibuntis. Giingon ra nako nga one night stand ug wala ko kaila. Mura na kong patyo ni Papa sa iyahang kasuko. Sakit nga mga storya ang nanggawas sa ilang mga baba o gidawat nako tanan. Gipaundang ko nila og eskwela ug wala ko gipagawas sa balay og usa ka bulan kay makauulaw daw kaayo ang akong gibuhat. Nahadlo ko nga mahibaw-an ni Clint nga nabuntis ko maong nagpakiluoy ko nila Mama ug Papa nga moadto ni ate sa Manila. Nisugot ra pod siya kay ulaw daw kaayo sa mga silingan ug mga anak ko nga walay bana. Didto ko sa Manila nagstay og nanganak ni Cloud. Liwat kaayo si Cloud ni Clint. Maong nahibaw-an ra gid nila Mama nga si Clint ang amahan. Pero gihangyo gid nako sila nga dili ipahibalo ni Clint kay gi-promise nako nga ako'y mubuhi sa bata. Wala na pod sila nakabalita og asa na si Clint. Nadawat ko sa usa ka online job. Maong makasuportar gid ko ni Cloud at the same time magampanan nako ang pagkainahan kay naaraman ko sa balay. 4 years old si Cloud, nakadesisyon ko nga mobalik nag Cebu. Kay aron malingaw pod sila Mama sa ilahang apo. Excited kaayo si Cloud kay first time niyang mag-travel. Pero wala ako mag-expect nga duwaan dayon ko sa panahon. Pagabot pa lang namo sa Cebu na apami sa airport, nakita na nako si Clint. Wala siya kakita namo kay naa siya'y kastorya sa phone og nagtakilid siya namo. Grabing buto-buto sa akong dughan ug pwede pala nga modagan gihimo na siguro nako. Nagkurog na ko nagdial sa call para ni Papa kay asa na siya. Sige ragring unya lihukan pagyud kaayo si Cloud. Gipaningot na gid kog maayo nga mura na kog ni apil og marathon.
Nisuksok gid mi ni Cloud sa mga tao aron dili mi makita ni Clint. Dili pa ko ready nga moatubang niya ug dili pa ko ready nga ipaila niya si Cloud. Maong pagkakita na ako ni Papa, gadali-dali gid mi og lakaw. Wala na ko maingon nila Mama nga nakita na ko si Clint sa airport. Nalipay kaayo sila nga naa na ang ilang apo nga kulit kaayo. May pagkalungasan gyud si Cloud, bibuhon kaayo nga bata. Xerox copy lang yun ang iyang noong ni Clint, labi na ang mata. Ang panitry na liwat na ako kay Moreno man si Clint. Nahibawan ni Ina akong best friend ako sa college nga niuli na kong Cebu. Maong giimbitar ko niya sa iyang kasal sa usa ka hotel. Nibalibad ko kay walay magbantay ni Cloud. Nakalimot ko nga wala man day siya kay bao nga buntis ko. Maong daghan siyag pangutana about ni Cloud. Ug dili siya mosugot ug dili na ko dadon sa iyang kasal. Maong nadalagid na ako si Cloud. Kurat kaayo si Ina nga nung naado ko'y anak. Niingon na lang ko nga naka one night stand ko og Alden Richards sa Manila. Maayo kay wala ra siya kapamilyar sa noong ni Cloud. Bongga kaayo ang kasal ni Ina kay British ang iyang nabana, maong sa hotel giheld. While nag-make up, nagchika ming Ina about sa mga nagasto nila aning kasal, hangtod nga niabot mi sa venue, ang hotel. Dinhigid na ako gipili oy kay lakas kaayo ta si manager ani. Dayon gitubag ko nga, Kuya wagod, kinsa di ay manager ani. Dayon gitubag si Ina nga, basig makuyapan ka ha? Mautong natingala ko og nangutanag nga numan. Og niingon bitaw na siyag, imong ex ang manager dere. Si Clint. Dayon anak ko nga, shock lagi. Ayaw kabala kaday kay naka-move on na si Clint nimo. Naa na siya uyab o gi-invite gani nako. Mauna ang ingon ni Ina. Muragid ko gibubuan og bugnawng tubig pag ingon ni Ina. Nabuang na. Ayo pa'y wala na lang ko ni Dong. Di pagid ko ready nga makita si Clint samot na kay naa naman di ay siya'y uyab. Giandam na nako ang akong kaugalingon nga basig wala na ko'y balikan ni Clint. Pero sakit man gyud di ay sa dughan o tinuod na. Naluoy ko ni Cloud kay dili na matinuod ang gidamgo niyang pamilya. Ditulog yun ang akong luha pero wala na ako ipahalata ni Ina. Maong nakaingon ko nga mobalik gid kog Manila. Adto na ako ipadako si Cloud. Dagang tawo sa kasal. Dihay mga friends na ako sa college ug nakuratan pod sila kay naa na ko'y gibit-bit nga anak. Kampate rapod ko nga dili sila kapamilyar sa nawong ni Clint ng Cloud kay medyo dark ang mga lights. Gikulbaan ako kay sure ko nga magkita gid mi ni Clint. Ug wala gid ko masayo. Diha na si Clint nga naay kauban nga bai ug makaingon gid ko nga bagay gid ay sila. Nalahi na gid si Clint kay formal na kaayo tan-awon. Klaro gyud nga layo nag naabot. Sakto gyud ay ang akong desisyon sa una, pero sakit kaayo makita oy nga naa na siya sa lain. Nahuman ra ang kasal nga wala gid kaayo naglungas si Cloud. Maong wala ra pud ko na stress kay daghan baya og tawo. Iduol si Ina sa among table kay magpicture daw mi. Mao nga gikugos na ako si Cloud ug mura kog naigo og kilat kay pag-flash sa camera si Clint man ang akong nakita nagatutok namo.
Murag gusto na akong taguan si Cloud gikan ni Clint kay wala gid siya muundang og tan-aw namo. Pagduol sa uyab ni Clint, gadali-dali gid ko og pananghid ni Ina nga muuna nako. Kinaapa ko'y apason nga trabaho ug wala gid ko nagpapugong. Gusto na gid kayo nako nga muuli naming Cloud. Nagsige miglakaw ni Cloud ug nagtawag pud ko ni Papa kay pakuha na ni ug wala gid ko'y lingi-lingi bisag naay sigig tawag nako. Nihunong pa ko kay nagpakugo si Cloud kay katulgon na daw siya. Nakurat ko kay paglingi nako. Diha si Clint nagsunod namo. Wala na gyud ko'y ikyas. Nangutana dayon si Clint nga Shay, kumusta? Maong gitubag kog okay raman. Ug nangutana dayon siya ga anak ba daw nako si Cloud. Dayon niingon kog ug katulgo na gyud maong muuli na pud ko kay naa pa ko'y trabaho. Nangutana dayon siya sa ako og dinhi na ka sa Cebu. Dayon moingon ko nga muuli rami og Manila next week og bakasyon ra gyud me. Nakulbaan gid ko kay nagsigi siyag tan-aw ni Cloud nga natulog sa akong abaga. Mao nga nakaginhawa ko kay gitawag siya og staff sa hotel. Na-excuse ko dayon ni Clint ug bisag nagstorya pa sila sa staff, namugnaw gid kaayo ang akong kamot paggawas. Gisultihan ako sila mama nga ako na lang ang magpadako ni Cloud sa Manila. Wala na ko'y plano nga sultihan si Clint ug inig kadako-dako na siguro ni Cloud ipasabot na ko ang about sa iyahang amahan. Nasuko pa si Papa kay deserve po daw ni Clint nga mahibalo nga naa siya'y anak. Pero maunag yun ang akong desisyon. Mali pa yun na si Clint. Dili na nako gusto nga musawsaw pa sa iyahang kinabuhi. Maong pagkagabi natingala ko kay dihay nanawag nga number. Nakurat ko kay si Clint ang nitawag og suko kaayo. Shay, tug-ani ko sa tinuod. Kinsay amahan sa imong anak. Kinsay amahan ni Cloud. Nakurat ko kay nganong nakahibalo si Clint sa pangalan ni Cloud. Wala ko katubag og igo ra ko ning hilak o gi-off ang akong cellphone. Wala gyud ay aso nga makumkom. Wala na gid ko nahiluna. Sure ko nga naanay idea si Clint ni Cloud sa tono pa lang sa iyahang tingog. Pero naglipog ko kay wala man ko'y gisultihan ganina nga si Clint ang amahan. Nahadlo ko kay basig, kuhao ni Clint ang bata kay gitaguan nako ang iyahang anak. Mao nga mura kog nawad-an og dugo pagpanuktok ni mama sa kwarto kay naa daw si Clint. Diha si Cloud sa akong kwarto gadula, maong miingon si mama nga kinahanglang magstorya gid ming Clint. Pagnaog na ako, diha na si Clint sa sala. Nagstorya sila ni Papa og maupa ang gisuot niya pag-attend niya kasal. Mura na og mubuto ang akong dughan sa kakulba kay wala ko nakaandam og unsay akong unang iingon ni Clint. Niingon na lang ko nga adto sa gawas mi magstorya. Mao nga pagawas namo, wala na ko nakapugong og nitulog yun ang akong mga luha kay tungod pod sa kahadlok ni Clint. Clint, pasaylo ako. Dayon gitubag si Clint nga maudi ay nga nakigbuwag ka nako siya. Kadtong nakigbuwag ka, buntis na di ay ka sa akong anak. Nganong imo mang gitago? Nganong wala ko nimo sultihi? Dayon gitubag na ako si Clint nga graduating kaadto Clint. Ikaw ray gisaligan sa imong pamilya.
ug niingon siya nga mao nga wala ko nimo sultihi na ako'y katungod sa bata siya. Amahan ko sa bata ug dapat gisulti nimo. Dayon niingon ko sa iyaha nga mabug-atan ka Glenn para rapod to nimo. Pero ang iyahang tubag nako, bahala og magtrabaho ko adlaw gabi. Nag-expect na ko adto nga basig mabuntis ka kay naanay nahitabuan nato. Pero imo noon kong gibuwagan. Sakit kaayo to siya. Apil na ka sa akong mga plano ug daghan akong plano adto para natong duha. Maong naglibog ko og maayo kung nganong gi-give up ka. Ug sorry Glenn tragyod ang akong natubag niya. Unya karon, gusto nimong taguan ang akong anak siya? Ug gitubag na ako siya nga dili Glenn. Nagplano na kong makigstorya nimo bahin ni Cloud pero nakalitan lang gid ko pagkita nato kay naa na kay lain. Ug ang iyahang tubag, bisag naa na ko'y girlfriend siya, anak gihapon nako ang bata. Naapod ko'y katungod niya. Dili nimo siya pwedeng taguan. Sa gusto nimog sa dili, anira si Cloud sa Cebu. Dili nimo siya pwedeng dadon sa Manila o mupugos gid ka sa korte ta makita. Wala pa ko katubag og nilakaw na dayon si Glenn. Mura kog nahugno dadto kay sayop di ay kaayo ang akong gibuhat. Dili na gyud mo balik nako si Glenn. Bulok gid kaayo ang akong gihimo og naka-feel kog pagbasol sa akong nahimo nga desisyon. Unsa kaha og gisulti pa nako. Malipayon unta mi ni Glenn karon kauban si Cloud. Malipayon unta ming tulo karon ug ako unta ang mahal ni Glenn karon. Dili unta ko masakitan karon. Pero sayop ba di ay og maghuna-huna ta sa kaayuhan sa uban? Nahimo to nako kay naluoy kong Glenn kung dili siya nako gustong pabug-atan. Pero ang nakapabasol nako nganong wala ko mosalig ni Glenn. Wala na ko hunahunaa nga kamao mo diskarte si Glenn sa kinabuhi. Ang plano na ako nga mobalik sa Manila, pero kay nahadlo ko sa giingon ni Glenn nga moabot mi sa korte, maong wala na ko ni dayon. Dili na ko gusto gubot kay luoy si Cloud. O gusto niya katungod sa bata, ihatag na ko niya. Unang kita nila Cloud o Glenn sa Jollibee na ko gihimo. Kay favorite ni Cloud ang Jollibee. Nag-ingon ko sa akong anak nga, Cloud, may ipapakilala ako sa iyo at siguradong matutuwa ka. Sino po, Mommy? Si Jollibee? Dayon, gitubag na ako ang akong anak nga hindi anak. Si daddy mo, nandito. Dayon, nangutana siya sa tao nga naa sa among atubangan. Oo, si Daddy Glenn mo. Ako'y nakulbaan kay Glenn kay mura siyag ng luspan. Wala siya katingog nagtanaw ni Cloud, mao nga ako nalay naghinay-hinay og ingon ni Cloud kung dis-a siya. Nganong karon na ra sila nagkita. Magyango-yango ra si Cloud kay bata palagi og wala pa'y paki kung kinsa si Glenn. Maong busy pa siya sa spaghetti. Gisipatan akong Glenn kay sala na ako nganong walay paki ang iyang anak niya. Aron makastorya si Glenn na nanghid kong Cloud na mag-CR ko. Kahilakon pa siya kay gustong muuban ako ayo kay ni patuora. Pag humana akong CR, wala ko ni balik nira aron madugay silag uban
ni diretso ko grocery kay nangumpra. Dito na nagkasuod sila Cloud o Clan. Nalipay ko kay naanay tawgon nga daddy si Cloud. Kanunay mo bisita si Clan sa balay og dad-o niya usahay si Cloud sa ilaha. Walay kaso na ako, kay pamilya man pod sila ni Cloud. One time gidala ni Clint ang iyang girlfriend kay isuroy nila si Cloud. Mura ko wala kasabot sa akong gibati, kay kahilakon kaayo ko nagtanaw ni Cloud. Nga naglibog nga nung dili ko muuban. Ako man unta ang iyang mommy pero lain ang uban sa iyang daddy. Samtang nag-ilis ko niya, wala gid na ako mapugni ang akong mga luha. Gigakos gid na ako si Cloud ug nangayo kog pasaylo sa akong binulok nga desisyon. Dili unta ing ani ug nisalig lang kong Clint. Malipayon unta ming tulo karon ug malipayon unta kaayo ang bata. Bulok gyud kaayo ko. Maong si Cloud na lang ang akong gipagawas kay dili na nako kaya makita silang mulakaw. Murag dukduko ng akong kasing-kasing sa kasakit. Pila ka bulan, ingadto ang kahimtang namo. Dawat na nako nga dili na mo balik si Clint nako, kay in love kaayo siya sa iyahang girlfriend. Dili lang nako ipakita nga nasakitan ko kay ako man pod ni nga sala. Every time mangutana si Cloud nako og nganong dili mi mag-uban sa iyahang daddy, dili ko katubag og muhilak ra ko sa iyahang atubangan. Wala ko kahibalo og unsaon pag-explain niya nga nahimo kong selfish nga inahan. Until naka-decide si Clint nga pakasla na ang iyahang girlfriend. Dito na pod na ako og gihinay-hinay og explain ni Cloud. Kay daghan na kaayo siyag pangutana, bisan nila mama magsigi siyag pangutana. Og nag-away ba daw mi sa iyahang daddy. Gitry gid na akong explain sa paagi nga dili siya masakitan. Pero ambot nga nakasabot man dayon si Cloud. Nihilak siya og gigakos ko niya. Dayon niingon siya nako nga, hindi kita iiwan, mommy. Love kita. Okay lang sa'yo na tayong dalawa lang? And then gitubag ang akong anak nga opo. Hindi kita iiwan, hindi ka iiwan ni Cloud. I am happy for Clint. Bisag sakit kaayo tan-awon nga laing kamot ang iyang gihawiran na atubangan sa altar. Gitulo na ako tanang sakit og pagmahay, atubangan sa simbahan. Ug hilom ko nga nag-ampo nga makaya ra ni nako para ni Cloud. Sigig tan-aw si Cloud nako while gikasal ang iyang daddy. And I smiled to him og wala na ako og gipakita ang sakit. Makaya nato ni Cloud. Ug hangtod karon, naagi hapon mig Cebu. 8 years old na si Cloud and bright kaayo nga bata. Proud kaayo ko sa akong anak. Bisag dili mi kompleto, okay ra daw niya basta ako ang iyang kauban. Naa na po'y anak si Clint pero dili pud siya malimot ni Cloud. Gipakita gihapon niya nga naay daddy si Cloud. Wala na ko'y plano nga magminyo pa. Okay na kaayo ko ni Cloud ug wala ko'y laing hangyo sa Ginoo kundi bantayan mi niya ug makaya namo ang mga problema nga moabot namong duha. Ug mao kana ang atong confession karong adlaw mga Kayusanyon Freedom Board. Salamat sa inyong kanunay nga pagpaminaw. Kini di ay si Inday Tala ug ayaw ninyo kalimti ang pag-hit sa like button ug ang pag-subscribe sa atuang YouTube channel
o gapila na lang pud ninyo ang pag-click sa notification bell aron nga updated mo kanunay sa mga confession nga atong i-upload dire.